Dugoloy! Many men! So many men! My God, I can't choose! Yo! What's up mga silingan na? So karon kay mag-react ko video sa mga lalaki nga may abs. Naambot na lang dito ka lang. Hindi na lang dito mga kumuto ng mga panlisa ng mga... Gina, let's play the video and let's go. Oh my God. Mag-react ko guys kay siya. Nag-react po siya tong Android na babae. Karon ako na po ng mga lalaki na may mga abs. Awo na. Ako na may bunog si mo eh. Okay, sige. Mananaw na ta guys. No? Sabay mo sa pa mga girls. Maglaway tama. 3, 2, 1. Let's get this party started. Unang wala. Ang gagaw. Sana ako na lang yung gagamba. Sama ng dahon, boy. Kita dia kasi ka. Okay. Oh baby, baby. Okay. Wala ko. Dinabasa na ng kumaste yan eh. Nakuan lang, mag-yok-yok lang dit. Ikaw lang. Apa? Hubuotanan. Hubuotanan. Oh. Pangit na yun, ang nag-iring. Hello everyone, this is Scott. Ay, kalami mag-pinagtas. Kaya ka na. Oh. Pangit ay. Wala. Ang kap-kap. Agay! Agay! Uy. Anim. Ano ka? Gwapo na kayo dalunggan pa lang. Balik ta sa dalunggan eh. Nadaloy ka mo dito. Shit! Kago! Drops niya na. Wala. Isa pa. Tanggal pa. Oh! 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 Shit. Pangit ka na. Anim. Tilok-tilok na ano. Tulong-tulong. Uy! Kakta ko na pagkakak ko ba? Oh! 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 Kainit! Ay, tanong.
Ay, tanong. Lusot na ako. Ay, pandis. Oh! Oh! Ako pagtukay si mo. Uy, Trisa mo. Shit. Ay, uy, gangbang. Ang bayot ang Korean. Usin na, ha? Usin na. Ay, ako na yung milk tea. Oo, sarap maging milk tea. Pangit eh. Pangit. Oh, muna na. Stop me, daddy. Oh my god. Oh, Tinder sa gatas. Tigbo ang itlog. Magic. Naog. Naugan yung no. Ura, oh! Walo! Down pa, down. Oh my... Ay, sana kung... Ano yan? Sulit yung naon bro. Hindi na ako mag-ano. Ano na pala hangol taginan. Hindi dahil. Wala. May kita naman. Ay, oh my god, that flashlight. Gamay. Pink yung nipple sis. Kumigigan niya. Shit, wet. Basa. Dugmok na po. Oh! Lumipat. Sound. Pagpay mo nang abs eh. Lutin na nanditan. Nagkuha eh. Utin na lang yan. Utin. Uy! Sana ako na yung dog. Ako na isa. Bakit tayo may missing piece dyan? Bakit? Oh! Dugonoy! Many men! So many men! My god, I can choose! Mini pandesal! Yeah. Yawa mo ni siya, uy. Salamat. Guys, maon na to. Wala ko ganay sa bukron. Baik, kawanan ni ko ang bukiste. Ulay lami, uy. Mag-react gani. Tabo na mga mata, uy. Bukang ganahan pa rito magbinyan. Kabalong lami na kayo ito kay dagan kay sila. Magbinyan ako. Magpila ko rito. Wala eh. Hindi, ikaw dapat ako. Jesus. Kita, askis. Asin ko.
what's up mga silingan, no? Lami kayo mga ipang-react. Lami. Lami, no? Buti mo ko rin nalamihan. Magic. Manyak dito. Dili ang magic ko, di ba na No, mo lang to mga silingan, no? Yo, what's up? Yo, what's up mga silingan naman nyakis, no? Ay, charot. Mga silingan lang dahil. Ito atong buhatong karoon ngayon mag-shoutout ta sa tabang sa RD Pawn Shop. Entry naman, no? Atong entry number 59 sa Timos Team MOS. Grupo naman na entry sa RD Pawn Shop. I-shoutout atong nagtabang na silingan, no? Yeah. Maraming salamat. Shoutout tayo kay Kwan, no? Kay King Jocelyn Ginunangan. Bro, salamat kayo sa mga pag-support, pag-mention sa mga friend mo, no? Ako na kayong tabang, no? Punta uban siling na po, mag-mention po. Shoutout po kay Trisha Calibo. Pinsan yata na yung JC. Sabay na mausapan sa Timos. Shoutout po kay Chinju. Chinju ba? Chinho. Dagang salamat. Shoutout po kay Alexandra Ying Herrera Gimarino. Shoutout. Salamat. Salamat sa pag-mention, support. Kay Sweet Seal Joy Nolasco, Divisa. Salamat sa inyong pag-mention. Kay Almarie P. Abiles, salamat. Kay Dayan Panaman, salamat. Kay Tin Kanyada, salamat. Salamat naman, hindi naman shoutout. Kay Hazel Jane Doronyo, salamat. Kay Shane B. Cabrera, salamat. Shoutout si Moa. Duga na yung supportas ng mga maunta. Sana all. Kay Jihan, yo, what's up? Silingan po niya. Shoutout si Moa, salamat. Kay Frizel Jean Vicente, salamat. Dancer ako sa VA. Salamat po kay Rihanna Mamaluba, salamat. Kay Aubrey Asambruda. Kay Aubrey Asumbrado, salamat mga. Kay Erica Mondihar, salamat. Kay Aliasha Bituane, salamat. Kay Jason Istoya, salamat. Shoutout si mga. Kay Heart Tihano po siya, shoutout, salamat. Kay Jilly May Caballos, kung uyag po. Salamat. Shoutout po kay Pami, no? Salamat. Kay David Jan Escalibo, salamat. Umayra Alvin Andi, salamat. Kay Alexander Nicole Morales, salamat. Salamat po kay Aldian B. Ogayon, salamat. Shoutout si mga. Kay James Paul Pinongpong, salamat bro. Sa mga nag-react, salamat nag-share. Kay Juna Gimari, salamat po. Kay Joy Ann Carillo, salamat. Kay Ira Agrazamindez, salamat. Kay Aki Sumalpo, salamat. Kay Christine Joy Alagay, salamat. Kay Edmar Monte, salamat. Shoutout si mga bro. Kay April Andrade po, salamat. Kay Angel May Cordova po, salamat. Shoutout si mga shoutout. Kay Ria Larede Kabusaw po, salamat si mga yung support. Nini po doon kay Nini Uyab ni Balls Sherwin. Dagang salamat din sa mga nag-support sa mga video, no, sa RD Pawn Shop entry number 59. So sa uban pa na wala pa ka-mention, mag-mention naman. Nag-share po ko next video na mo. Yes, salamat. Salamat sa mga supporter, labi na kay King Jazz, no? Labi si King Jazz sa silingan. Mga tulor yan sa silingan. Active dito na support yun. Uban, mag-uyab na mga uban dito. Charot. So, mga silingan. Dagang salamat. Ninguling nga akong kinabuhi.